Anda moabag ang mga traffic enforcers sa Talisay City sa Dakbayan sa Sugbo sa Sinulog Grand Parade karong Domingo. Mato di Joy Tumulak ang head sa City Toda nga why maka-day off nga enforcer ni ining adlaw aron makatabang pagpatunhay sa trapiko gikan sa Pardo padung sa syudad sa Talisay. Karong Biyernes, adlaw sa traslasyon, ibalhin una sa Mandawi City Hall grounds ang night market. Sa Maydan Zamora dapit sa merkado unta sila sagad mo pwesto magabii. Dry run ra hinuon kini apan kung makauyon ang mga opisyal, posibleng mapermanente na sila sa maong lugar. Sa pagtaha sa DILG sa kabarangayan nga ipatuman gyud ang clearing operations sa mga makababag sa agianan, nabalaka ang Federation President sa Association of Barangay Council nga maapektuhan ang mga barangay kapitan. Apan masaligon si Konsehal Josefina Consial, ABC Federation President, nga makasabot ra gihapon ang mga mulupyo kung makita ang maayong benepisyo sa paghawan sa karsada.